Si Kristo na banhaw. Hallelujah! Hallelujah. At least nanay nakabati na tingog, no? Sa atong pagpadayon nining pagsaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo sa ikaduhang semana. Haom kayo, no? Ang gihatag sa atong simbahan ang paghinumdom, no? Sa gugma o kaluoy sa Dios. Kung atong makita ang kasinatian sa mga apostoles, sumusunod ni Jesus, diin ang senaryo, gikulbaan gihapon sila, na ay kakulba tungod kay ang mga tao silang palibot, labi na ang mga otoridad, no? Wala nagatuo sa unsay ilang gituhuan. No? Kung gikuan pa, i-persecute gyapon sila. Munang nagtago-tago sa sila. Na narangka, nagampo. Okay? Siguro nangaon sad sila, nagpinambitay, kung unsay ilang kasinatian. Unya sa kalit lang, nagpakita kanila si Jesus. Mituo, nagduha-duha, nakulbaan, pila ka porsyento nga pagtuo nila nga mauna gyud ni, no? Siguro hinahina sa sila pipila sa ila nakahinumdom sa giingon ni Jesus, no? Nga mabanhaw gyud ako. Pero ang uban nagduha-duha pa. Siguro kung atong makita sa ilang kasinatian, hinay-hinay, no? Kini ang kasinatian nila in the Acts of the Apostles, no? Sa mga lihok sa mga apostoles, diha hinay-hinay o kakita nga kining pagtuo nga ila karon ihuptan hinahinay sa kusog, no? Ning kusog ug maayo, no? Ila bina karon ni ana gani gihatagan na gani sila katungod ni Jesus ilang ang Espiritu Santo. Ihatagan na sila karon og misyon. Ang inyong pasayloon diri akong pasayloon. No? So diha nga gani bisan ang uban sa ila nagduha-duha, labaw na ning atong gikuanan nga si Tomas, no? Kay mao man ni siyang usa sa mga mahinumduman nato. Nga siguro kasagaran sa atua makarelate sa atong pagkatawhanon si Tomas. Tao gyud, no? Wala siya naglutaw sa iyang pagtuo. No nga nakayab-kayab na gyud siya. Wow, kanindot gyud ani, no? Kuan gyud siya nakagamot, no? Ana pa kumutuo kung makakita ko, makahikap ko, no? Tawhanon kaayo nga kinaiya, diha siyang pagtuo. Yung sa diha nang nakita niya si Jesus mismo, naging siya, ayaw na pagduha-duha. No? Tuog yun. No? Makita kini, no? Sa ilang kasinatian, sa sugod pa, nga gitawag sila ni Jesus, sa panahon nga nakikuyog sila ni Jesus, isip magtutudlo o sila, nagtuon, no? Nakakatun diha ni Jesus, o sa diha sa gayon nga gilutos na si Jesus, o nanagan sila, o nagkitanay sila, o nakita nila nga kining among gibiyaan ni balik, o nakahinumdom sila nga kato iyang gisulti, puros dito dili bakak, tinuod yun dito. O karon ani anak klaro na kaayo nga ila nagyud nahikapan, nakita nga ang kadtong tanan nga ilang kasinatian, no? Nga kung ato ni siyang palawman, no? Ngano man kung si Tomas o ang uban nga mga sumusunod ni Jesus, nangita magyog ebidensya,
No? Ang ebidensya pagyud ang mga samad. Sa iyang pagkabanhaw, nawala ba itong mga samad? Na ano? Dili inta sa mission, wala man kisamad. Naa, ebidensya. So diha sa itong pagtuo, makita nato nga ang atong mga samad, kinsa man din walay mga samad, atong palawman na siya mga samad, no? Sama kang Jesus sa iyang pagkatawhanon diha sa mga samad. Pisikal ang atong nakita, pero nakita nato na apilawom ni ini. Wala ba nato nakita ang samad ni Jesus, ang kadtong gibiyaan siya sa iyang mga sumusunod? Ang kadtong nagbiay-biay niya, ang kadtong naglansang niya. Sila ra usab na ingon na, "Hail the King!" No? Sa Palm Sunday, ato nang nakita. Sila si Pedro, ug ang iyang mga kauban, niya, dili mi gusto may anak ka. No? Dili lagi ka dauto nila, na amin nimo kanunay. No? Gipasaligan, pero mismo, dako ka ng samad isip o sa katao, kaya nang gipasaligan ka, nag-expect ka na mahimo ning tawhana, unya wala di ay. Pipila, no? Sa atong mga higala, no? Kinsay nan rider sa atong mga higala, kinsay na miya sa atong mga higala, ilabi na gyud kung kita magkinahanglan. Di ba dako kay na samad sa atong pagkatao? Ilabi na gyud kung ang mudaot nato mismo membro sa atong pamilya. Dili ba sakit kaayo? Mismo dia sa atong pamilya ang mutraidor. Sakit. Mausab siguro ni ang mga samad. Pero diha sa mga samad, mismo napalawom ang pagtuo sa mga sumusunod ni Jesus. Ang ebidensya din diha mismo sa mga samad ni Jesus na confirm nila nga siya napanhaw. Dili ba usab diha mismo sa atong pagtuo sa mga kasakit nga atong naagian sa atong kinabuhi, bisag buhi pa kita karon nga kini mga samad, no? Dili lang physical, kundi dili kato mga psychological ug spiritual nga mga samad nato. Dili kaha mao kini ang makapauban kanato sa langit. Kung kini makita nato sa atong pagsaulog karon sa divine mercy, kung ato makita, no, nga diha mismo sa mga samad ni Jesus, diha makita nato ang tinuuray nga gugma sa Dios. Ngayon ani de ang gugma o kaluoy sa Dios natong tanan. Kung kini atong kita nga ako sa akong pagkasamad, na daghang samad sa akong pagkatao, asa man day ko padung? Kinsa man day akong duulan aron maalim o maayo kini mga samad sa akong pagkatao? Dili ba sa iyang Diyos nung kaluoy? In His divine mercy, nga miagas o gihatagya kanato. Dili ba ang kining mga samad nagpakita sa iyang pagpasaylo kanato? Dili ba mao kini ang imahin sa Diyos nung kaluoy, sa Diyos diha kanato? Kung kini ang atong gituhuan karon, nawari na ta sa practical nga atong ginahimo adlaw-adlaw. The practical faith, nga siguro atong gitanaw ng the subjective faith, nga karon unsa man ako
nga kining akong nadawat nga Diyos nung kaluoy sa Ginoo nga manggihatagon, may gugmaon, ako usab ikahatag diha sa kong kaugalingon o sa uban. Ato kining mabatian sa unang pagbasa, diin ang kadtong mga nahaunang misunod ka Jesus, makita nato kung unsa ang ilang gipanghimo. Atong balikon o basa ang katong aspeto diin kauban sa mga apostoles sila, no? Sa inigsuunay nga pakiguban, no? Pag inambitay, pagpangaon, pagampo, no? De agape, no? Kana bitaw mag-celebrate agwano nga mo ni nakanindot usay sa mga Pilipino, nga murag wala pa kina na practice ito sa uban niya, magdalag yun o kanya-kanya, no? Magkanya-kanya tagdala, unya magtapok, tapuko nato ang tanan nato mga pagkaon, unya ibutang sa lamisa sa tunga, unya mag-share tagkaon. That is agape, no? Walay iyahay, nga magkananay corner-corner, dili usahon yun ang tanan. Mao kining ginahimo sa mga naunang mga sumusunod ni Jesus. Mag-inambitay, gi-explain yung maayo diri, unsa ang pinag-imbitay? Ibaligya nilang ilang mga kaptangan, o ilang gihatag sa ilang usa ka treasurer, o ilang gigamit, hiniusa, or common good. No? Dili lang ni aning mga reliyoso, no? Kay kani, klaro ni, ang mga reliyoso, mao man ni among gipanghimo. No? Kung ang inyong makita, no? Kanang inyong ipahatag sa mua nga blessing, no? Sa nga, Father, blessingin ni among sakyanan, Father, blessingin among balay, na amoy itunol nga sobrino. Nahibaw ba mo? Nga kami na ami common box ni Father Michael, o kana amo nang ibutang. Ya. Kung naami mga kinanglanon, mga emergency, mo ni among gamiton, o kana amo nang i-report ngadto sa among labaw sa Cebu. Din amo nang bahin-bahinon, no? Nga dunay mga gamit, yung tahay mag-outing kami ni Father Michael, mo ti among gamiton. O naa pa yung emergency, ito mo to sa Father Michael, o mo to ko sa Davao, no, dunay kinanglanon dito, mo na gamito namo. Unreported, gi-report na namo. No? So inaana ang among pamaagi sa among kinabuhi. Diin, kung unsay among madawat, amo nang itigom tanan, amo nang i-report. No? Sama gihapon kung naamoy usa ka grupo, no? Mahatag na dili mo sultig pilay presyo, pero muhatag mo, no? Halad pasalamat, no? Kana bitong yun nila nga mag-tights, no? Kung ato nang usbon ang pangalan, mingon ta nga halad pasalamat, no? Mas malalom pa nato, nganong mapasalamat ko, muhalad ko ni ini, kay ato na sinati ang gugma o kaayo o pasaylo sa Dios. Mao man kini ang atong kasinatian mismo kung kita nakasabot nganong musimba ko, nganong kinahanglan muhari ko sa simbahan, nganong mo attend ko og mass, mao man ay pasabot sa misa, sa Eucharistia. Pasalamat, halad pasalamat ni ining tao nga naghatag sa iyang kaugalingon, nga gisakripisyo, mo ay nagsakripisyo ni ining santos nga misa. Nga kining nagtubod, nga grasya o kaluoy sa Dios, kanuna ihatag kanato, kini abli man ta. Nga sa atong pag-abli ni ini, ato sa gidadayday, sa pangalan ni sa Bisaya, no? Kanang ni flow siya, ni ngadto siya sa uban, tungod kay ato na sinati, kini mismo nga kanindot niya kasinatian sa Dios. Kung kini atong nakita, no, nga aduna sa laing aspeto
nga atong ginatanaw karon diin kung kita nagatuo ni ining Dios nga maluluyon, may gugmaon, mapasayloon, aduna gyud testing sama sa atong nabatian sa ikaduhang pabasa diha sa unang sulat ni San Pedro nga atong patuo sama sa usa ka bulawan nga kinahanglan mo agi og kalayo. Kung kining pagtuo sama sa usa ka bulawan, testingan gyud ang kalayo. Nga usahay ang kalayo sa Espiritu ni Kristo. Hanap bitaw usahay makasinati ta og kalisod o kining mismo ato kasinatian epekto sa COVID. No? Nga usahay, testing ni. Asa man kutob ang atong pagtuo. Dili lang pagtuo, no, nga okay na ko, naaraman mi sa balay, secure kay mi, naami pagkaon, no? Kompleto mi. So dili mi mahadlok. Pero ikaw, nga sa imong kasinatian, nakahinumdum yung ka nga naay mga tao nga nagkalisod karon. Mabito na ang kagubot ni ayon, no? Kanusaan ang po maghatag ang gobyerno. Kung wala yun tayo ikahatag, no? Ang uban, ang hatag man, wala na sila napakita. Wala sila napakuan sa Facebook, pero nang hatag sila. Ang katulang kapasidad nila nga, kaya nilang mahatag. No? Dili ba ka na pagtuo? Itistingan ang atong pagtuo. Ang uban sa tua, ilabi na, huminto nga, kinahanglan dili mo gawa sa balay, kinahanglan dili maglakaw-lakaw sa gabi, dili mag-inom-inom. Ang pagsulod sa unsay patakaran sa gobyerno karong panahona, dili ba usab na pagpakita sa itong pagtuo? Diin, ang kinadak-an natin kung musunod ta, magkaanam-anam o kaubos ang mga cases. Sa laing bahin, kita usab, testingan atong pagtuo, ila binagyod, kung nakondisyon yung kita, kanindot isimba, muadto yung simbahan, pero gindidaan mata karon, unsaon pa man, daghan kay pamaagi hatag karon sa simbahan, daghan kay pamaagi ikaw na to nga radyo, maminaw kong radyo, ngadto nga nako maminaw, o nga namin magrosaryo mi sa balay. Diin, makabati kita nga naa ang Diyos. Wala gihapon na wala. Muna giingon sa usa sa mga secular letters sa atong obispo nga siguro gipalawman o gipadak-an karon ang atong pagtuo diha sa atong simbahan nga atong simbahan is a domestic church. Nga nagsugod diha sa pamilya. Og mao kini, no? Sa pirmi na akong ginasulti sa atong mga humilya din nga siguro kini nakahatag positibo nga inta kanunay ang pamilya karon. Walay magsuroy human sa alas 6. Nga makita na to, nga mangaon, dungan, magampo, dungan, mag-istoryahanay unta diya sa balay, kay dili man pwede mong gawas. Ang kadtong na problema og inom, dili pa makainom. Unya, ang kadtong nagsigiyag kuano, na minus-minusan, siguro karon ang mga chismis. No, kay wa may suroy, di man kalakaw. No? So mga positibo kaayo, no? Sa lain sang bahin, no? Mayingon ta nga the poor in spirit, kay ganahan kita mo simba, no? Ganahan kita mo simba diri, pero walay higayon, kay dili man gihatagan og higayon tungod sa kadelikado. Nga siguro dinha nato makita kadtong anaa sa panimalay karon, ato makita no, unsa di ka importante nako karon. Kining giingon nato nga akong pagtuo diha sa pagsimba. Sa ako nag-iingon, sakit kayo nga dunay maingon sa kong adre, pwede ko mo simba dre, gimingaw na gyud ko. Sa akong kasing-kasing nalipay ko ni ana, sa laing bayan kung maingon ko nga, ayaw lang nay, helisod na. No? Mubalibad kag maayo kayo ang intensyon, no? Kung mutanaw kas kinadak-an nga aspeto,
no? Nga karong higayon na dili sa pudo na gyud gyapon mulumoy gyud ang kasing-kasing nga siginay basta magpalayo-layo ka ha, magmas na ka sama sa uban nato ng mga kaigsuunan nga naningkamot. Kay di na gyud bada. Kung ingon anak pa lang siguro, walay COVID, walay linog, nga ingana ang ato niya nga musimba gyud ko. Mas musamot na gyud sa giingon na karon sa mga buhat sa mga apostoles, diin minta nga mag-inambitay, magpinasayloay. Kanindot na ba? Kanindot na ba? Nga ang atong hibaw-an nga Dios nga mahigugmaon o maluluyon nga nabanhaw. No? Ang iyang anak nabanhaw ni napakita yun sa tinuuray nga gugma nga walay kondisyon, gratuitous. Ing ana sa punta ang atong pagtuo. Din maunsa man ang atong paghatag diha sa serbisyo, publiko man, pribado o diha sa atong simbahan. Wala kita nagapaabot o balos diha sa ubang tao kundi ang Ginoo na lang ang nahibaw. And that is gratuitous. Ana unta ang atong kinaiya karon sa pagpagsaulog nato nining ikaduhang Domingo nga kining Diyos nga itong gituan nga mahigugmaon o mapasayloon. In His divine mercy, may nauta nga diya mismo sa itong inadlaw-adlaw nga panglihok, mapaubsanon, nga moserbisyo kita diya sa itong sibahan. Sama kaniya nga gihatag yun ang iyang gugma nga tinibuok o kaluoy nga tinibuok.